You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes, hi everybody! Welcome sa usa na naman podcast episode sa Dili Ni Advice. Mao na ni ang episode 122. Happy New Year! Happy New Year, everybody! Magbago na tanan, guys. Magbago na ta. Dili pod kailangan magbago. Pwede na po kayo stay the same. If you are a good person, stay the same. And if you are a bad person and if you don't want to change, why don't you just stay the same? Ay, salamat. Dugayan na nato, no? Oh. Ay, mag 2 years. Ay, dili. Mag 2 years na ta sa February. Ay hala, gusto ko ana. Ganahan ko ana. Kaya ato ang pinakaunang episode kay Valentine's, di ba? About Valentine's? Yes. Oo. Yes. Oo. Ako, eh. Magsugod na ta sa tong sugilanon, pero before ta magsugod, basahon sa nato ang mga comment from the past episode. So, nag-comment si Koy Blank nga sa atong last episode nga, mga kalagutan nga Christmas traditions. Ang inyahang igiingon kay, kanang ipa-formal, bisag naaras balay, haha, pula pagyud or green. Unya, mga dry fit akong mga inana na color. Kana bitong, pasauto, naadyan mo'y costume dapat, naamoy theme dapat sa inyong balay sa Christmas. Mao na ang kalagutan ni Koy Blank. Unya, gi-replyan ako si Koy Blank. Kay uso na ba yung pajama party? Oo. Kami, nagpajama party man mitong Pasko. Oo. Kabalo ba ka? Kasagaran makita na ko sa newsfeed. Puro nagpajama party. Maugani, kay maumanggod na ang, namagutas balay. Yung alas 12 na sa gabi. Nagasugat beta. So matuog ban jud ta. Matuog taod-taod. Diba? Matuog taod-taod. So muna siguro nga naga-pajama party ta. Pero dry fit ang case. Sa case ni Koy Blank, naga-dry fit siya. Basahon ako ning comment ni Shelby sa atong live. Nag-live mi karon guys. And nag-comment si Michelle Blank. Ano siya na? Maayon na lang padaghang views bisan mga haters to sila. Kay katong last episode man good guys. Which is kaganina lang din karon na lang mag-record. taod-taod. Ni ana mi nga pag hate lang gud mo sa amo kung moingon mi nga bright me or kanang empath siya or kanang we're always right, we're never wrong ana. Nya pag makadungog mo ana, syempre murag hilas man kayo oy nya. Mo to pag hate lang gud mo diha ana good. So mo to ang comment ni siya. Maminaw gihapon bisan mag-hate. Oo. Sige. Tapos kani po, ang sa maning comment ni sa dere. Wala ko kabalo kisa ni. Dili na siya sa ato ha. Nakita lang nako ni siya sa Reddit. Kay katong sa last episode nato, natingala man gud ta. Naa di ay mag house to house di ay para mga og pinaskuhan. Dili ta ka relate man gud ana, di ba? Pero oo, dili ta ang in our case nga taga Davao ha, kay basig tradition or culture ni sa ubang lugar nga dili Davao. Pero sa amo adiri, wala jud mi ana di wa may gapanuktok sa amo adiri mga yung pinaskuhan guys. Wala. So usa man sige padayon. So na-realize na ko nga uso gid ay na dito sa laing lugar. Kay nay ning comment diri, nay nag-post di ay sa sarili niyang threads. Kablo mo sa ng threads, bagong social media threads. Nag-post di ay siya. Can Filipinos please stop inviting themselves to houses para mamasko? If I message others to come, it's because I prepared something. Pero if hindi ko inaanak, it's Christmas Day and I just wanted to rest kasi wala pa akong pahinga since I came home from my trip. Anyway, dili na nako basahon ng iyang tibuok comment, pero uso di ay nang muadto sa mga balay-balay, dalon nila ang ilahang anak, muadto sa mga balay-balay para mga yung pinaskuhan. Guys, sultihan ta mo, wala yun na sa amo adiri. Wala na, no? Now, today years old, I've learned, you've learned, nga
culture jud ay na sa laing lugar. Oh, wala ko kabalo kung asa ni na lugar na culture, pero na mind blown ko. Hala, pwede di ay na Ako mag pod, house to house di ay para mga ipinaskuhan para sa anak. ako Na ako pod na mind mind blown. blown ko kay wala na diri. Mm. In fact, dili uso jud sa amo ang pamilya lang hinuon ni. Ang ninang ug ninong. Wala joy gapangayo ay og ninong-ninang diri wala kanang kuan mi we mind our own business, we mind our own Christmas, we mind our own families. Wala mi ga bit-bit og anak moadtog laing balay mga no. That's not our tradition. So, wala na mind blown lang ko. Dili man sa ingon nga pangit ni nga tradisyon kay basig mga suko ning mga Tagalog kung kinsa ba ning tradisyon basig sa Tagalog ni. I respect y'all's tradition, but I'm just mind blown. Mm. That's it. Mm. Yeah. Na mind blown mo to akong comment. Na mind blown rami kay uso di ay na siya. Na di ay na ingon ana nga kwan. Uh-huh. O nya, moving on to Uh-huh. our topic for today. Kani siya nga sugilanon guys, trending pud ni siya. So sugilanon nagdilaab in one bonus content. Oo. Oo. So gilanon siya nga mamproblema ta guys. oh. Mamproblema ta. Basta isulti na lang. This is about the last hug viral video. Mm. Ani ni siya. So, naay video na nag-circulate online. Gitagaan niya og Okay. gift ang iyahang girlfriend. Usa ka boyfriend, gitagaan niya Girlfriend. gift iyahang girlfriend. Wait. Mm. Sige pa dayon. Naay nag-viral kay ang lalaki naghatag og gift sa iyang girlfriend. Tapos, Ang unod sa gift, mga papel. okay. Unsa man yung mga papel? Ang mga papel. Unsa mga papel? Screen With confetti pa to. You forgot to with tell. You forgot confetti. to tell. Kanang filler bitaw sa mga gifts. Oo. Di ba naman ay papel-papel na confetti na mura siya filler sa gift, di ba? Aha. Ang unod kay screenshot di ay sa mga conversations. Unsa nga conversations? Kay Sus, ginuog ko ka na. ang conversation di ay kay between the girlfriend who is being exposed, the girlfriend and her friend. Kay kabalo di ay kay nagstoryahanay sila about sa mga kabuang ni girlfriend nga kabit man di ay ni si boyfriend ang nagregalo sa gift, kabit di ay siya. So, dili siya ang original boyfriend. The boyfriend that gave the gift is a kabit. Oo. Na-discover niya na kabit di ay siya. Na-discover niya, o niya, kabalo ko maglagot ka ani. Ang friend, ang friend ang nag-expose sa girlfriend. Kaya nga nung naamay screenshot. Kana, dili ta na ng mga friend, guys. As a Cancer, ako ang friend nga, bahala na. Bahala nagkabit ka. Basta dili ka mang-expose. Dili ka mang-expose. It's not my place. It's not my place. It's not my territory. Ngano mag-apil-apil man ko ana. Gani. O niya, Oo. kay kining tawhanan ni na discover niya na ginagamit lang di ay siya ni girlfriend. Kining tawhanan ni. O niya, ginagamit siya as a service. Kay naay car si boyfriend. Na siya car. Ah. Ginagamit lang din siya as a service o pangkain. Kay less gastos. Kalain po na noon. Oo. Less gastos kay ginagastuhan po siya og pagkaon. Para sa kuha, kanang murag pobre. Murag walay panggasto. Kay kailangan man niya service ug pangkaon. Mo lang to ko i-comment. Ay, ingon. Or pwede man gud ang mga manggagamit dato. Ay, pwede man. oy. Pwede Oh. man. Pwede kay ngano, they're scared to touch their own savings or their own riches and they want to use other people's riches. Oo, tama. Oo. To be more rich. To be richer. Oo. I believe that. Diba? Yep. I believe that. Hoy, niingon si Eden Blanc, oy nga, kanang suitor pa di ay to siya.
Mao ba, manliligaw pa lamang. Ah, hmm. Nagapanguyab pa So lamang. oh. Pero nakabasa lagi ko og kanang screenshot ba 'to nga or screenshot or comment nga from the guy or the girl nga jerjer na daw sila for a month. Ay kay mao po, So ing ana na ba yun, mao nang uso ron kanang mag-persuade pa lang or ano, manguyab pa lang siya kay magjerjeray na. di sa akong nadunggan kay boyfriend, girlfriend sila for a month na. Mao na ako nadunggan. Hmm. Mm. So, Hmm. mao ra na ako nadunggan. So, dili ko sure. Ang ako nadunggan, ang ako nakuande, ang ako ang na tanawan sa mga screenshot ba. Kay, Mhm. so, in this case, karon na-expose si girl lalo. Na-expose siya. Ang iyang mga kabuang sa kalibutan, nag-viral good ni siya. Nag-viral. O Oo. niya, Very viral, oh. yes. O niya, dito man good sa video, nangayo man good siya, can I have one last hug man siguro to iyang giingon. Nangayo pa siya. Pwede pa hug. Oo. Last, pwede pa last. Ano sa pwede pa hug. Last mo na yun. Ano siya? Ay basta marag something in that context. Murag ana. Hala, ana si Aiden o na-confirm. Okay. Sutor pato siya pero naay nahitabo nila. Sexual compatibility is important. Ay, Unya okay. nagkatawa siya daghan mga upat ka buok. Ha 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 ha. Upat yang katawa. Ay, okay. So meaning, ing ana na gyud siguro karon kring lahi na ato mga panahon karon. Oh, lahi na ron. So nganong manguyab pa ka? What's the logic? If you can get the person easily, why would you manguyab? Why? Because you wanna be the official one. Kay basin daghan di ay, So muna daghan na o we are after titles now. Ay, ambot lang. I don't know. Na in. I've been out the dating game for a long time now. I'm married, guys. I am kanang deeply curious about what's going on. How does it work? How does the youngins saan man na kring? How do they do that? How do they manguyab? Is there sexual intercourse right away to test the compatibility? Oh, Kay mo man ang ingon ni Eden Blanc. according to kining nag-viral na dili pa di ay sila girlfriend and boyfriend, si girl ug si boy na lang. According to this viral girl and boy, mao na day na ang uso karon. Ay basin dili uso basig ilaharapod na no. Wa ta kabalo. Mao na ilang culture karon sa mga kabataan. I-test nato mag-jerjer ta. I-test nato kung compatible ta. Compatible ba ta sa bed? Murag ing ana siguro ang ilang kuan to testing the waters. Let me dip my toes in murag ana, Okay. no? Toes pero akong finger akong giana. Pero toes akong giingon. Okay, that's fine. Okay, you do you. That's fine. Wa mi labot. Nag-viral man gud ni para sa mga katong wala nakahibalo, mao ni ang context sa final hug or last hug. Kay kaning na-expose na babae, kay gi-expose siya. Nganong gi-expose siya sa lalaki in the first place? Kay ang nadunggan ako dito sa video kay mao kuno ni ang punishment ni girl. Kay naay official boyfriend si girl di ay na-discover. So niana siya, tawagan natin ang boyfriend mo, tawagan nato ang imuhang boyfriend para mo amin ka sa yaha or i-post ko ni. Mo gani nag-ana si girl di ba nga? Anong purpose? Di ba niya ana siya? Anong purpose? Ang tubag sa lalaki kay gusto kong malaman ng boyfriend mo ang pagkademonyita mo. No. Murag ang ingana ba dili verbatim pero ingana iyang pasabot. Gusto niya sa katong kabit nga boyfriend nga mabalaan sa original boyfriend ang ginapangbuhat sa girl. He wants justice, kumbaga si darling iyang mindset. Maayo. Oo. Maayo, justice. Oo, he wants justice. Oo. Pero kabalo ba mo as a darling, dili jud ko ganahan i-publicize ang private life? Na kanang murag I mean the positive things I want to publicize. The positive things, of course. Pero kung problema
sa relationship, sa balay, never i-publicize. Never i-publicize, Jud. Never. Oo. Uy, naka-remember lang ko ba na ay bagong content si Sherwina Balls, perti na kong katawa kay ana ang comment na nag-comment, ni-react lang si Sherwina Balls, ana nang comment na, "Sure, murag nindot kaayo magkalahi nimo, pwede ko nimo kiveron kay para mabuntis ko, ikaw ang amahan," murag ana Oh. good. Nya siyempre mobalibad man gina Sherwina Balls, mo man na yang usual nga response, never niya mag-goal daw siya kay basig daw paggawas sa bata, ang finger daw ang mag-una kay mag-never na daw daan. Mo to sige kog katawa kay nauna-unahan jud na niya ay nga ang finger daw sa bata imbis ulo daw ang mauna pagpanganak, ang finger nag-point circle-circle na kay mag-never mag-gesture Mag-never. na siya. Oo, nakatawa lang ko. Anyway, back to the story back to the sugilanon. So, gi-expose niya ang babae kay para makabalo daw ang iyang original boyfriend, 'di ba? Sumala pa. Pero kabalo pero kabalo ba mo, nakoy ingon, mali man ang gibuhat sa babae 'no, kay gigamit niya ang lalaki, kanang ano niya, tawag ani, naa siya'y mali, dili dili ta mokampi sa babae ha, kay naa man diya'y mali ang babae, kay naging dishonest man siya. Why is she entertaining other people na manguyab sa iyaha if she already has a boyfriend? Mm. She should have been honest. She should have told the guy nga kanang nabay ako'y uyab. So dili ko mag-entertain. Pwede ta friends, pero dili ko mag-entertain ana. Mm. Or duhay ang option actually, pwede niya bulagan iyang boyfriend kung interesado po siya atong new guy nga nagapanguyab sa iya ha. Sure. So, oo, so the mistake here sa girl na side, sa akong tanaw is the dishonesty, the non-disclosure. Mo na ang akong nakita nga mistake, but the things na yang giingon na gigamit nako siya for service, for eating, I don't think it's really a mistake. Because the guy willingly serviced or drove her around the city. 'Di ba? It was not like kondisyon nako para masugot ta ka is i-drive ko nimo or pakanon ko nimo. No, it was part of his process para sa pagpanguyab niya. Mm. I-drive niya ang babae maski asa or pakanon niya pagkaon. Mm. I-date niya, i-take niya sa restaurant. I think it's not a mistake, 'di ba? But I think what the mistake here is dishonest ang babae or wala niya gi-disclose. Non-disclosure is also a mistake, Oo. I think. I think. Oh. Do you agree? Yeah. It is a mistake. But I think pakaulawan sa social media is a bigger, And even an bigger. eviler. Oo. Is the more evil. Ano ba tawag? Kuan man gud kring na siya premeditation. Syempre kay nagbalot pa ka gift. Oh. Nagkalap pa ka og mga ebidensya, nagvideo pa ka. Yes. Na premeditation na tabo. So the intent to humiliate is there. Oh. Dili siya accidentally na post na ko, sorry for humiliating you, no. The intention to humiliate you in public is there. So that's an even bigger mistake. So duha mo nagkamali. The wrong cannot be corrected by another wrong. Mao ba? Quote and quote na Two wrongs don't make a right. I changed it. I changed the quote. Walay magbuot. So in this case dito ta sa kanang usa may lesser evil. Evil silang duha no. Ang lesser Ani na lang. asa man? Kay kinsa man ka. Sige, kay kinsa ka mo kampi in this side of two evils. Who do you side on? Dito ko sa babae actually. Kay napakaulawan man gud. Kay babae ka. Kay napakaulawan siya sa mundo. I don't know if I'm biased because she's a girl. Maybe there's bias there. I don't know. Pero gipakaulawan mo gud siya sa buong mundo. And
I don't think it's I don't think that's a suitable punishment for what she did. Is it a suitable punishment for what she did? Okay, for the sake of debate, for the sake of argument, I will side sa lalaki. Mm. Kay di pud ni mo undang ning babae og pangbinuang kung dili niya bunalan og lesson. Kung dili niya i-force na mag-learn og lesson. And this may be a very harsh lesson kaning mag-humiliate sa public. But we're just grateful kitang mga listeners og host sa Dili Ni Advice. Dapat grateful ta nga dili ta ang involved ani. Ah, kabalo ka no? Wala ta diri nga istorya. Nalip Ego ra gyud ta maminaw, ego ra gyud ta mag-react. nalipay ra ko nga naay nagdilaab nga balita. Nalip Ako nalipay ra ko. ganahan ra ko makisawsaw sa mga balita. Unya comment ni Kani, Nathaniel Blank Dobby. oo kani, ano is gisteer ni ang pot, gisteer ni Sige ang raw, pot. sige raw, sige raw. Ana si Nathaniel Blanc sa comment. Kung baliktaron ang situation, ang babae ang naghatag sa gift exposing his evil ways. Tapos ang lalaki ang napaulawan, asa man mo side sa babae. Katong sa issue ni Mick Yatros sa unang panahon, 'di ba? Gi-expose niya ang iyahang lalaki nga nangabit. Oo. Is that a similar situation in this case? Asa man ta ni side ato nga side? Sa babae? Sa babae ta ni side ato? Honestly, nakalimot Nakalimot ko. Can naman you sad remind ko, us sa comments kung asa ba ko nag-side ato? Kaya actually, manggod kami ni Kring Kring, pag humag-podcast, wala na mi pakialam. Wala na mi pakialam wala mi pakialam gyud sa namong mga nagdilaab. Humana. Mo-react lang mi for the time being na ginadiscuss to, nag-care mi. Pero pag humandili na mi mag-care. So, nakalimot na mi. Pero in this case, sige daw, B, kung ang lalaki ang napaulawan. di bali, Kring, mali lagi ang babae. Mali ang babae for the non-disclosure. Mali man siya. Ani Dito na lang, ta sa... ang gihimo sa lalaki is a response, a reaction to her evil doing. Ana na lang. So, in the first place, walay mo react og ing ato kung wala ni ing ato ang babae. Ana na lang. Pero is social media really involving social media? Is it really necessary though? Gipakaulawan siya sa tibuok Pilipinas. Pwede raman siguro niya gitawagan ng boyfriend kung gusto jud siya na magpaka-hero. Kung gusto siya na magpaka-hero, gitawagan niya ang boyfriend nga siya lang. Ha? Wala na niya gi-involve ang social media. Mao gani na akong pasabot. It's just unfortunate nga mo to yang response, mo to yang reaction sa evil ways ni girl, sa iyang yawa nga gipangbuhat. Ang response sa lalaki is to humiliate her. Pero unfortunate lang yun nga mo to iyang response nga imong ingon ka, pwede man ang response niya is tawagan ba niya ang yang boyfriend nga tinuod, original boyfriend, or tawagan ba ka ang mama sa babae, ay nay ang imong anak badlungon. Ana ba? Pwede ing ana. Pero, Kring, mo lagi mo balik ta sa core. Naabay masuko kung wa to niya gibuhat. Mao na, diya ta magsugod. Asa nagsugod ang sala? Asa nagsugod ang panling lang? Uy, nabulol ko. Panlin. Asa nagsugod ang panlin lang sa babae? So, kung baliktaron na tong sitwasyon, ang lalaki ang nangabit, tapos si girl ni expose, humiliate niya ang lalaki for the non-disclosure. Ang mali gihapon jud ang nag-non-disclosure, ang lalaki. Kung gibaliktad na to ang ako ay unsa man ang ako wala man siguro yung mahitabo. Diba? Wala man siguro yung mahitabo kung wala na gibuhat ni girl, no?
Pero lagi dili gihapon ko Oo. ganahan nga gi-expose ni sa social media kay dili man na imo ay moingon pa unta og dili man na imong katungod na nga ipahiyaon si girl sa social media murag giguba na nimo ang iyahang reputation. May I help you? Ani na lang. What is her reputation in the first place? The chat between her and her friend, sa mga screenshots ha, it was very, kuan ka ng, dili siya formal na babae, Ay Kring. Kay, dili. di ba, kung basahon nimo to, formal ba dito nga Dili babae? siya formal na babae. Does she represent the woman that we want to represent women? No. Oh, mo gani, mo na. Di ta magsugod ta sa core. Formal ba siya nga babae? Never siya ma-formal. Never. Mali lagi silang duha So, lagi. Dito lang ko nalagot jud sa pang-expose. Ako, dili ko maglagot sa lalaki. Basta, ayaw na lang, ani na lang kung dili man di ka gusto maulawan, di ka gusto makulong, di ka gusto sa pailain gani. Kung dili ka gusto karmic justice. Kung di ka gusto ayaw buhata. That's the core. That's the core. Kung na may karmang lalaki, kay kaulawan man niya ang babae with intent, di ba, with premeditation, bahala na ang universe, mukarma sa lalaki. Pero para sa wa kay ko naglagot sa lalaki. Mas naglagot ko sa non-disclosure. O, isipa god ni Kring, isipa ni, nay nanguyab sa imuha lalaki. Ani na lang. Buhatan na tog senaryo nga similar. Nay nanguyab sa imuha lalaki. Okay? Pero na siya ka-live-in, wa ka kabalo. Tas gisugot nimo kay syempre sweet kayo, gina-drive ka sa imong mga places na gusto ka. Uy, pwede ko nimo ihatod dito sa sa McDo. Ana ba sa McDo? Yung mukhaon pa mo dito, ihapad yung expense. Gilibre ka niya. Siyempre, maluya ka, muna akong weakness, food. Muna akong weakness, kasi kring kay ko, food. Ice cream, burger. Di, maluya ka, di siyempre sugto nimo. Wala siya nangatik kay, wala man siya niingon. Wala ka nangutana kung na ba siya uyab. So, wala siya nangatik. Pero wala siya nag-disclose sa imo, nga na di siya ka-live-in. Kay di ba ang babae taga Bulacan? Kuno, ingon pa sa lalaki sa iyang post, kay nakita man ako, nabasahan ako iyang post, kada mulig Bulacan ng babae, di lagi daw makontak, masking mo ring dili. Ba? Ay, tama. Kay di ay. Ginapalong or gina-restrict. Gina-restrict siya sa Facebook. Oo, murag naka-restrict ang number. Kuya, wag ko nga style. So, would you like, so, kung ikaw ang nasa sitwasyon, ganahan ka o mo na kung pungutan na. Sayon lang na siya, mo bitong kampi kay ko sa lalaki. Masking pangit yang gibuhat, pero ni kampi ko sa iya kay in the first place, dili ni mahitabo. Dili na buhat. Sa babae. Mao ba? Dili man, wala na ko'y masulti. Ay, bahala mo dira. Ay, wako'y pakialam sa inyo ha. Ay, nadaog ko sa debate. Dili man gyud ko mahilig ay kanang dili man gyud ko kadaog debate because I don't know how to debate. I really don't know how. Di, ang style sa pag-debate is musaka imong tingog gamay, madaog ka. Mao ba? Dili gihapon ko ganahan sa gibuhat sa lalaki lagi. Nasakitan siya. Gipasakitan siya sa babae. Gipasakitan siya. Musta pang tingog? Gipasakitan siya sa babae. Dili niya katungod namang pahiya sa social media. Dili gihapon. Pero listen to me. In the first place, dili na may tabo nga mapahiya siya kung wala na niya gibuhat. Di ba? Kung nahunaon nimo. Nganong nahitabo ni siya, nganong napahiya siya. Kay tungod report siyang binuhatan. Proud pa kay siya. Gipahambog niya sa iyang friend nga, ginagamit ko lang kasi siya para mag-drive me around the city and also para pakain sa akin. Dili tama. Dili formal na pagkababae. Dili man pod. Dili ko gusto. Dili man pod good na ko ipagtanggol ang babae. Good kay dito raman ko sa lesser evil. Evil mas dili man pod ko moingon nga. Dili ko gusto moingon nga. Nasuya lang ka.
kay nagamit ti Ya ka. kring. Mo gyud ni akong first reaction Oh. Kato pagkabalo, at first nag-viral ni last hug. Ay kaluoy sa babae dili ipahug. Abi na ko kay naman ko i-clip na-clip nga dili full video. Clip lang siya nga katong last hug lang dapit. Pwede pa hug. Last lang. No. Ana lalaki no. Dito lang na clip kring ako luluya sa babae oy. And I did not understand the context. Nangutan lang pa ko sa mga friend nako and sa akong bana. Unsa din ang last hug? Oo kasabot. Kay viral kaayo. So, pagkabalo na ko ana, edi syempre, nakabalo ko nga, ay, tulo day sila gisabay. Ay, tulo di ay? Tama ba ko? Tulo Wala ka man. balo. Tulo man daw. Tulo daw kalalaki. Na ay Vince, na ay Paul, na ay Jake. So to, sa lain, tulo to kalalaki. Ako first reaction na ingon ako sa kumbana is, ako na ingon sa bana na ko is kuan, okay ra sa imo tulo ka buok sperm ang nisulod. Tulo ka lain-laing sperm. Lain na, that's gross. Ala ko nga, ala oy, okay ra di ay ni. Kana syempre, in secret, she's seeing everyone, Oh. right? O bisan butang tag duha lang ka lalaki. Ayaw na to apilang ikatulo kay dili to nako ma-confirm. Basta duha. Oh, duha. Butang tag duha lang. Pero in secret, she's doing this. Nag-jerjer siya sa first boyfriend niya or kato original boyfriend. And she's also jerjering the other boyfriend. So meaning, okay lang duha ka sperm. Duha ka bodily fluids. Duha ka bodily fluids that especially if you don't use a condom. So meaning okay lang. Okay lang na siya, guys. Para sa kwa dili. Dili siya okay. Dili siya formal na babae. I don't like that. O two bodily fluids. I don't like that. And labo nang di mo gamit og condom. Di syempre manglaba kag panty. Duha sila. Ew. On the same day. Ew. Ew. Why not? Wala man takabalo kung kanus ana niya ginabuhat kung same day or every other day or 'di ba? Duha sila reminiscing. Wala siya. Ew. I don't like that. Yati. Reminiscing. This one is from him. This one is from him. Ay, Moni. I Moni ang akong panty nga pagasuoton karong adlaw para kaniya. Unya, karong adlaw lahi ako ang kitaon si kuan akong kakitaon kaniya ang panty na akong pagasuoton. Pero kung same day nimo sila kitaon, magbaon na lang kag panty. Magbaon kag panty. Ang isa puti, ang isa pula. Sa pula, sa puti. Yes, and paglaban nimo mo this is him and this is him. And together, sa washing machine. Hala, oy. Hala no? Ala as in. As in. Probables. Dili ko ganahan. Probables. Lagi. Pero kabalo ka, nag-comment si Michelle. Sa may comment ni Michelle. Legally speaking, mali gyud ang lucky pod kay ngano gipakaulawan pa niya ang girl sa SOCMED. Pero kung sakto ka nga babae, ngano nang gamit kag laing tawo. O di ba? Makalibog yang comment. Kay ngano wa ka kabalo kung kay kinsa siya nagkampi. Pa-safe. Dili na ingon siya no, Pa-safe inaingon si siya oy, mas bugat ang kaluoy nako sa lalaki. Ningon siya. Ay, asa man? Wala ni mo na see more. Wala na scroll Wala na down. see Wala na more. scroll Ay, down. okay. Sorry. Mas bugat ang kaluoy nako sa pareha mi ni Michelle. Mas nadala siya sa ako ang argument. Nadala siya. Ay, hala ka daog gid ay ka. Kay di ba mo man na ang daog sa mga debate kung kinsa to ang naay Kaduha nadala. na kaningog debate. Kaduha na kaningog debate. Debate. O kung kinsa Kaduha na kaningog debate. kung kinsa to ang nadaog sa debate, mao to siya ang naay nadala sa emosyon. Emotionally, I brought Michelle with me in my side of the corner. Okay. Sige. Oo. Kaya ako personally, wala man Dili, jud oy, ko dili. pakialam jud. Tinuod lang. Dili oy kana si Michelle, nagi na siya gidapigan daan pa ganina. Gi-confirm lang nako. Ako lang ang nag-validate sa iyahang emotions ka ganina nga mas luoy man gyud ang lalaki oy kay kinsa man gyud sila mo kampi niya karon na validate na iyahang feelings.
Okay. Ana man na mm, Kaya para mm. nako Mura dili kamo, man dili man luoy ang lalaki kay kuan man siya. 1 month pa lang 1 month pa lang man sila. Ay, di murag invested. Kreng, oh, I think na in love jud ang lalaki. Invested kay siya kay niabot gud siya sa point na ing-ani nga magpakaulaw. oh, na-in-love siya sa iyang girl. Invested kay siya. Kay kung wala gid siya care niya, ang apas lang niya sa babae's jerjer, wala siya care after ana mahuman na, "Ay nakatilaw naman ko." Fine, human na. I Goodbye. found out nga kabit ko or I found out nga I'm the other guy. It's okay, bye. Kay dili siya invested, wala siya feelings. Pero in this case, I think invested jud kayong lalaki. I think. Nasakitan jud siya. Na-hurt siya. Bet niya because in fairness, gwapa man si girl. Oo, Gwapa. she's got face, serving face. She's got a face car that serves. So I think na ano jud na nada ang lalaki mo tong di Mm, siya kadawat. So pakaulawan. oo. That is his way to serve justice pod sa iyang sarili. Okay. Mm. Mao to. Pero kung ako no, nakoy buhaton. Para kang lalaki, si Vince man to yung pangalan, di ba? Vince, kay letter Z. Mm. Vince, kung naminaw ka, murag Bisaya. Vince, kung naminaw ka, mo niya, as a darling, dapat mo ni mong gibuhat o. Nagimo ka GC. Ang yapin mo sa GC siya, yang mama, yang papa, yang mga igsuon, yang mga agaw, yang auntie, uncle. Mm. Himo ka GC, send nimo to tanan imong kalagot og Send to screenshot. many. Send to all. Mao na siya ang feel nako buhato ni darling. Murag magsumbong ba, help me. Help me. Pa-victim dapat ka ing ana na siya. Mm. Pa-victim ka niya imong pagka-message kay luoy kay ka. Ing ani tita, tito, please help me. I really care for ano pero hindi ko alam ganito palang ginagawa niya sa akin ing ana mas kuha na siya mas winner. Nya walay makabalo nga outside people. Gani. Mm. So ang public dili ma-aware sa inyong problems, your life goes on, nobody's hurt. Actually na-hurt ka and siya lang. That's all, folks. Yes, that's all folks. We are now ending our unsa man tawag our episode for today which is the Sugilanon. Oh. Mm. Mo na ka mo ay lagi mo sig pang binuang man pud gud mo. Ngano mamino man pod good mo. Di ka puyo unsa di ay na pari-parihara man nagnaong ang mga Kivor Latvia o kanang mga kuan mga unsay slang na to sa kuan Na, ambot sa lang, oy. Junjun Julisar wag ang Latvia same ra gyud nagnaong tanan guys, same ra gyud na sila nga body organ, same ra gyud na. So nganong magdaghan man mag-collect man gyud tag daghan guys, Katol. nganong mag-collect gyud tag. Oo, aside sa katul mo, mangatol jud mo ug makadakop mo sexually transmitted diseases and HIV, mangatol mo. Mm. I-google lang na ninyo, load kayo. Dili ko ana oy. Dili ko na i-google oy. Ngano i-google man ko na. Mao gani, moingon mo tambag jud kung i-google ninyo para makakita mo, matagam mo sa picture. 'Di ba? Ayaw mo pag-collect og mga Latvia kung lalaki mo daghanon akong Latvia, every province, every port dapat na ko'y collect dito nga Latvia ako matilawan. Ew. Or kailangan as a girl, I really want to collect a lot of Junjun Julisar so that I will be able to say that I have tried it all. Dili na Ew. pwede Dili guys. pwede. Kay pari-parihara nagnaong tanan, just stick to one for your health and for avoiding this kind of issue. Stick to one. At least one at a time. At least. Of course, grabe po, og stick to one ka, niya, gibulagan na ka, siya gyapon. Grabe, bugo oy. Bugo. Dili magbinogo. Never magbinogo. Never magbinugo, guys. Mo to, sige. Magbisda Academy no to. Bisda Academy. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is jerjer. Patay.
Basaha. Gerger is a slang term in Bisaya that refers to sexual intercourse. It's informal, playful, and usually used in jokes, banter, or green humor, not informal conversation. It's similar to how people say churva, chok chok, you know na, or doing the deed. Right. Example sentences. Ayaw lagi mo og lakaw duha kay basin mag gerger mo didto. don't go off together. You might end up doing something naughty. Ikaw basa sa uban na ni. Another example sentence, nag-uban ra daw sila sa kwarto pero wa daw nag-gerger. I would say something like this. Murag si Darling ang nagstorya. Okay, pareha gid Oo. mong tono ni co-pilot, no? In English, they said they were just in the room together, but they claim nothing. Where's the scroller? They claim nothing happened. Amo na ang English translation. Okay, another example sentence. Ang chismis sa silingan kay nagjerjer daw tong duha sa likod sa balay. Lain na po na daw. The neighborhood. Lain na po na may balay. Pero nga nung mato sa likod. The neighborhood gossip says those two were doing something behind the house. Guys, kung naamoy balay, nga nung gawas tas magjerjer sa likod. Maraglain. Lain man. Dito Lain mo sa siya. sulod. Sa sulod mo. Mosulod mo sa inyong balay. Sa Manglak mo. sulod. Oh. Sa sulod. Manglak mo sa inyong kwarto. Ha? Oo. Basahon ako ning comment ni Michelle. Ano siya nga, pariha ramang naong og bahua ang iyang pasabot ang Junjun Julisar og ang Latvia. Oo. So, Pare-parehara daw ang the same, ilang naong. Og ang kabaho. Magkalain siguro sila sa fairness, like the skin tone, or sa shape, or sa forestry. Oo. Pero same ra gyud na sila nga function. Same function. Oo. Nya. Mao to. Kamo, unsa man ang inyong gusto i-question or poll? Vote in the poll! Kinsa sa duha si ate nga girl nga wala nag-disclose nga doon na day siya uyab, or si boy nga nang humiliate kang ate, kang kinsa mo mukampe? Kang kinsa mo mukampi, kang girl or kang boy? Oo. In this case, sa Last Hug viral video. Alright. Comment sa Spotify, YouTube, Facebook. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!